Na, high blood mo na ka dong? High blood ko, Dok. Ay, high blood taas ka mo dugo. Sige guro kag pork ba? Wala mo po ka pork, Dok. Baboy mo kung ginakaon, Dok. Maaro mo na ang baboy, pork mo na. Pork, baboy din na. Oh, pork mo na ang baboy. Ang binakong pig baboy. Padiha mo guna. Isa pa diha, di ka magsiglagot-lagot ha, kay maka-high blood nagsamot. Siglagot. Oh, dili ka magsigkasuko ha, mag-smile-smile lang. Lain pa ito, Dok ba? Siling pamagi, Dok. Pwede na ko ma-high blood, Dok. Kay taas mo ka og dugo. Kuan ti kag dugo. Pagdugo. Sige, Dok. Wait lang sa ha. Hinaya, Dok, ka. Bali akong kwando. Ba, idam ka, Dok. Sige na, plaster yung liog. Si Pastor Liog, Dok. Oh, sako na po daw. Ano si Pastor Liog, Dok? Kuan di kag dugo. Sa luro na tos plagana. Di ko, Dok, oy. Na, naglagot na sad. Di ko, Dok, oy. Unsa man, pakuha o kag dugo. Wiling pamagi, Dok. Inam na kag tambal, sitahan na lang taka. Tambal? Ay, si tayo na kong tambal, Dok, be. Saan ang tambala, Dok? Sa time sa dini mo ni imnon ha. Kapanamasnikasin. Sa, Dok? Kapanamasinika ka na kanakasin. Saan ang tambala, Dok? Oh, sako na po. Saan ang tambala, Dok? Sige, ako na nisulat. Sige, palag mo ko sa ito, Dok. Oh, dala. Saan ni, Dok? Mo nang tambala imong imnon para mawa imong high blood. Makita na sa pharmacy ka. Tanga dong, Dok ba? Ang lagot na po daw. Aki sa miti mga lagot tani nga mo kagaduwig sagbot, Dok.